Sayo pa ang adlaw, trabaho na dayon sa bugnaw nga hangin. Nag-atiman sa mga wagyo nga baka, bisan layo sa pamilya. Naglawom gihapon nga moabot ang hayag nga adlaw. Kung batiloy balas ang kapoy ang lawas, padayong gihapon kay pamilya sa Pilipinas. Maoy akong kusog karon. Kung batiloy bas, ayos ako ka mag-uma diri sa Japan. Nagantos na ning kamot para sa kaugmaon. Nagtigom og kwarta para negosyo, buhon aron usa ka adlaw. Di na mo balik sa gawas pa, dimingaw sa pamilya sa ilang mga pahiyong. Pero tanan sakripisyo adunay mayong tumong. Kapagandoy nako, magpuyong na ang tagangdod. Pamilya pirmi mauban, maoy tinuod nga bahati sa kinabuhi. Kumbati Loy Bas! Matag gabi maghuna-huna sa balay, sa tingog sa mga anak nga dugay. Nang wala madungog, bisan lisod ang kinabuhi sa langyaw nga lugar. Nagpabiling ligon kay na ako'y dakog damgo. Usa ka negosyo, hinay-hinay nga pangandoy matukod. Ug kung moabot ng tagdang panahon, mo pauli ko nga puno garbo. Kalipay kong batiloy bas, kung batiloy bas, kayo sa ko.